Happy New Year everyone! For today's video, tara mga tutaog Tarongga Zoo! Last September guys, nakadawat mi og voucher from the playgroup. Kani nga free voucher guys is good for 2 adults and 2 kids. And since si Austin is wala pa 4 years old, so free pa siya. Nya mo expire na din nga voucher ugma guys December 31, 2023. So kailangan na jud namo ni gamiton either 30 or 31. Pero dili mi gustong 31 kay daghan na kay tao padulong sa city. Oy, naa na mi sa Central Station ani guys, and pila na lang ka station, Circular Quay Station na. Didto mi mohunong guys kay musakay mi og ferry going sa Tarongga Zoo. Magbaba na mo og Circular Quay Station guys, ni ato sa mi og McDonald's. And wala mi kabalo, unahan day dito sa McDonald's na day food court dito, Gateway ang pangalan. Naabot ko dito guys kay nangita ko unsay makaon ni Austin. Luckily na ako nakita na fried rice dito. Dili na mo ni first time sa Tarongga Zoo guys. Ang last na mong adto diri is 2016 pa. Mao to ang pinakaunang abot na mo sa Australia guys, March of 2016. And si Abby pa lang ang among anak ato. Buntis pa ko kay Isaac. After na mo nag-lunch guys, diretso na mi sa ferry kay gusto na mo apason ang seal show nga naka-schedule 2 o'clock until 2:30. By the way guys, diri ninyo makita sa Circular Quay ang mga cruise ship nagadunggo. O kung naamoy cruise nga manukad og Sydney, diri mo moadto sa Circular Quay. Kani siya ang Brilliance of the Sea guys from Royal Caribbean. Dili ka problema sa pamasahe diri sa ferry guys, kay kung unsa tong gigamit nimo sa bus or sa train, either Opal or debit card or credit card nga naay Visa or Mastercard, pwede diri. Ang Tarongga Zoo di guys is a government-run public zoo and it opened its doors since 1916. Katong niadhi mi diri 2016 guys, ika 100th year na nila. Tarongga is an Aboriginal word which means beautiful view. 21 hectares ni siya nga zoo guys, and kung dito ka sa taas kay uphill man gud ni siya. Dito ka sa taas makita nimo ang $1 million view sa Sydney. Niabot na de ang amo ang sakyan guys, mo ni siya. You may be wondering anong wala mi nagsakyanan, instead nag-ferry mi. Well, namutana man gud mi sa kaila sa kumbana, and ingon siya mas hassle kung magdala pa mi og sakyanan kay layo do kayo ang parking area. Ang plano unta namo ato guys, magdala mig sakyanan kay gusto lagi mi moagi ang Darling Harbour Bridge. Kaso lang pakyas. Pero okay ra pud ni sa amoa ang ferry kay daghan mig makita diri. Nya, dali ra pud mi kaabot dito sa Pika side sa Tarongga Zoo. Mga 15 to 20 minutes lang, abot na mi dito. Pagtunggo aning ferry guys, na ay bus nga mag-atang dito. Free of charge to siya going to Tarongga Zoo. Bali, i-transport mo dito sa taas. Or sa una na ay katong Sky Safari cable car. Pero nag-retire naman good after 35 years of service katong January 31, 2023. Pero nanapod sila plan later na i-revive to siya. Daghang changes na karon sa Tarongga Zoo guys. And excited me makita to nga mga changes. Nanajud mi sa sulod ani sa bus guys, and naghulat pa og pasahero ang bus ani, pero hapit na mi mapuno ani guys, nagtindog na ang uban pero dali ra man ni siya nga biyahe. Pag abot na mo sa taas guys, mao ni amo ang naabtan na ay nagpa-send og message na wa mi kasabot, hehe. H and then it's A and then it's O. And now there's a heart. Ciao. Ciao? Are they French? Are they French? Ciao. Chow, it's like Mahjong Chow. Open ang Tarongga Zoo every day guys, pero nagkalahi lang siya sa closing time nila. From September to April guys, until 5 o'clock sila. And then May to August, until 4:30 lang sila kay tugno mang good winter. I'm gonna go to the capybaras because they're capybaras and I like capybaras. Have you seen a capybara before? Yeah. Mao din ni ginaingon ni Abby nga capybara guys. Rodent ni siya nga dako kaayo. Mura siya kanang ilaga jud. Pero tapulan kayo mulihok. Napa ni siya laing kauban guys, pero nagpabugnaw po dito sa kilid. Ang likod lang amo makita kay natabunan na.
Nya kaning playground guys sa una murag wala pa man ni 2016. Unya mo din akong ginaingon nga $1 million view sa Sydney guys. Diri nila gibutang ang savanna, naa diri ang zebras and ang mga giraffe. Nya dito sa unahan guys, naa dito ang mga lion. Last November 2022 guys, naa dito'y balita nga naay 5 lions na naka-escape. Isa ka male lion o upat ka cubs. Although early morning to siya nahitabo, nya wala pa yung mga visitors diri. Alarming gihapon to siya kay naman ko ni hotel diri sulod sa zoo. So naay mga guests nga dito natulog while nagka-escape ang lion. First time pa to nahitabo diri guys. Unya kani guys, na-hold diri nga pwede mo lusot sa pikas na adi si Abby and si Isaac. Pero ang pinaka-interesado ko diri sa agave diri sa taas. Pero dili ko pwede kakuha og similya diha guys. Kay isa na sa rules diri, dili pwede mag-pluck og anything. Mapa ornamental plants or vegetables dili pwede kuhaon guys. What's that? Stick? You have a stick? No. Like a big stick? Oh. Elsa? This is... Music in Kenya is a universal language. Through its beat and its flow, the magic of music can bring the whole world together. There is no movement without rhythm. Every part of life in our village creates. Did you know guys that the largest population of camels is found here in Australian desert? Yes, dili dito sa Middle East countries. Popular lang sila dito pero diri ang pinakadaghan, mga around 1 million camels in the Australian desert guys. Wala na mi kaabot sa seal show. So, diri na lang mi guys. And, next stop na mo, diri sa may accommodation nila. Mao ni ang accommodation nila guys. Dira sa surrounding areas na ay mga kangaroos and wallabies. Kung decided mo mo atog Taronga Zoo, make sure to wear comfortable clothes and ang shoes dapat makasugakod for 3 hours na lakaw. Kani nga snake guys, naka-enclose niha. Mura lang ni siya na illusion na kanang naa siya sa ilalom sa mga kuan, pundong kahoy. Pero actually naka-ano na siya, naka-glass na. Limulis. Mga old toilet, ingani. Ah. Austin's back is completely wet. Si Austin ganahan dyan ni siya tubig. So, dili dyan naman na siya mapugnan diha. One thing nga ganahan ako diri sa Taronga Zoo guys, kay kaning mga ramp. Kay kung naay disabled or kanang nagdala ka og wheelchair or chariot kay dili nakakatarong og lakaw, pwede gihapon ka kalaag diri. Sige akong storya no nakalimot kog hatag pila ang entrance fee aning Taronga Zoo. If mo visit mo sa ilang website, onya mo pre-book mo, kung individuals na ay 10% discount and then kung family packages na ay 20% discount. Pero pwede ragod gihapon ang walk-in. Makasave lang jud mo dako pag naka-pre-book mo. Pagawas na mi ani guys paadto sa ferry. Pero before mag-abot dito sa ferry, adto sa midiri sa may ano nila, souvenir shop. Nya mo na ni ang isa sa bag-o nila guys, ang aquarium tank. Ang last trip di ay sa ferry guys, mga around 7 o'clock sa gabi. Naapa mo'y plano mo laag outside Taronga Zoo and within Mosman, pwede pa mo na pa may 2 hours after closing sa Taronga Zoo. Naglakaw na mi pababaan ni padulong sa ferry guys and mauni ang among view. And kung hapon na di ay mo mubaba guys, pagdala mong jacket kay tugnaw na gabi ang hangin ani kusog jud kaayo. So mao na ni ang pila sa ferry guys. Pero don't worry kay although daghan mi diri, pero duha lang ni ka ferry boat
hurot ni tanan. Normal jud ni siya nga scenario guys, labaw na weekend unya December 30 pa jud, so pagkaugmaani kay New Year's countdown na, so daghan pa tao. Tan-awa o taas pa kayo ang pila diha, pero hulat og isa pa ka ferry, di ba, hurot na tanan. Nya nilakaw na dai si Brilliance of the Seas guys, last day na dai niya sa Sydney. So hangtod diri na lang ang akong video. Salamat sa pagtanaw, bye bye.